Giablihan na sa DPWH Region 11 ang upat ka lane sa Rojas exit sa Davao Coastal Road Segment D, Contimes Beach, Rojas Avenue sa Davao City. Sa pahayag sa ahensya, Lunes sa hapon hingpit ng giablihan ang dalan human inisyal nga giablihan iadtong Disyembre sa nakalabayng tuig. Tungod niini gilauman nga mas mupaspas ang dagan sa trapiko sa lugar ug mahimong hapsay ang biyahe sa mga motorista. Sa pagpanubay sa GMA Super Radyo Davao, mamahimo na makadiretso ang mga motorista gikan Rojas exit padulong sa Rojas Avenue. Apan pabiling ginabawal ang pag-left turn gikan Rojas exit padulong sa Quimpo Boulevard. Una na sab gianunsyo sa DPWH Region 11 nga hapit nang mahuman ang Segment C sa Davao Coastal Road gikan Rojas Santa Ana Wharf. Kabahin matud pa kini sa mandato ni Pangulong Bongbong Marcos nga mag-abli og daghang bypass ug access road aron makatabang sa mga motorista nga makadaginot sa oras sa biyahe ug petrolyo.